Good morning, teacher and classmates. Mauni ang akong performance task sa health quarter 2. Ang proper way of washing our hands. Una, bas-on ang kamot o limpyo nga tubig. Dayon, sabunan nimo ang imong kamot. The proper way. Ikatulo, hugasan ang kamot o limpyo nga tubig. Dayon, trapukan na nimo ang kamot o limpyo nga trapo. Thank you.